Maayong adlaw, my lovely ladies. Welcome to my channel. Ako di ay si Jonah. Today, akong ipakita sa inyo ang pipila lang sa pinaka-common kasagaran nga gina-expect nato nga mga kababaehan, mga traits, mga personalidad, mga batasan, mga kinaiya nga gina-expect sa tua nga mga kababaehan. It adjusts per culture and country, upbringing and all that. Pero mao gini siya pinaka-common nga mga behavior, nga mga batasan, nga mga kinaiya nga gina-expect sa tua nga mga babae. Pipila lang ni siya, basahon ako sa inyo. So dirita sa traditional nga mga babae, dili lang after ato ni siyang i-discuss pod ang unsa na expected nato karon as a modern women. So, first, arita sa traditional women. So, mga katong mga karaan na nga mga tradisyon nga gi-expect gihapon sa ato as babae. So, without, kanang dili ni siya 1 to 10 ha, in connection, wala ni siya specific order. So, ang una is, look physically attractive. So, tanang babae are expected to look beautiful. Tanan nga mga babay kailangan, kinahanglan nga gwapa ta tanawon, sexy ta tanawon. Diba? Kay kung dili gani dauton dayon taon samtaw ng lawasa, yun samtaw ng naungaoy. You see? But dili ni nato siya madunggan kaayo sa mga lalaki nga gimaot nato ilahang physical nga panghitsura. Pero sa mga natong mga babay, we are expected so hard nga gwapa tatanawon, sexy tatanawon, presentable tatanawon, diba? Sunod, avoid being too aggressive. And also, kitang mga babae, dapat sa dili ta pwede nga agresibo ta. Dapat kalmado lang ta. But are we expecting this to women? I mean to men? No. Ang mga lalaki, they're allowed, allowed sila mo syagit, allowed sila mo singka, allowed sila mangisog. Nganong kitang mga babae di man pwede. See? Because we are still living in a patriarchy system. Kung wala mo kakita about aning video between patriarchy and matriarchy, look for it on my channel, and ako siyang gi-explain ang diferensya nilang duha o unsa nga sistema nga atong ginapuy-an karon panahona. So, di ba? Tanawa nimo kung unsa ka unfair, di ba? Tanawa kung unsa ka unfair nga ang lalaki okay lang kung mangisog sila, musingka sila, kanang magdakoy lang ting okay lang, di ba? Pero ang kitang mga babae dili pwede, di ba? We are expected to avoid being too aggressive, di ba? Sunod, good at household. So, ingnon dayon ta sa atong mga ginikanan, sa atong mga uyuan, mga apuhan nga, kung di ka kamao mo sa mga trabahoong balay, di ka dapat minyoon. Like, nganong ang lalaki wala man gi-expect kani nga dapat ang lalaki kamao mo laba, mo limpyo, mo luto, bantay bata. Di ba? You see how unfair it is? So, women, kita, as a traditional, kailangan sa expected nga maayo ta sa mga buluhatong balay. Kamao ta mo luto, man laba, man limpyo, bantay bata, tanan. Next, maintain harmony in relationship. So, when it comes to relationship, kita nga mga babae, kita po dang expected nga ang musabot sa laki. Kita ang musabot, kung ang laki magsyagit, mangisog lalala, ayaw na lagtingog, kay mo dako ang away. Ayaw pa dako ang away. First and for all, ang mga laki, ang permi mag-create og problema sa usa ka household. Permi ang mga lalaki ang mag-create og problema sa usa ka panimalay. Panagsaon ra kayo nga ang babay, ang mama, ang problemado. Kasagaran sa problemado sa usa ka panagbalay is ang amahan, ang lalaki, or ang igsuon nga laki, or ang apuhan nga laki, or ang uyuan nga laki. Panagsara jud kayo ang babay. Expected ta nga i-balanse nato ang karir ug ang atong pamilya, ang responsibilidad sa atong pamilya, di ba? Dapat maamuma ta nga pagkababay. Dapat pasensyoso ta.
dapat matimanunun ta, caring ta sa atong mga anak, mga igsuon, mga kaliwatan kinsa man. Dapat caring ta. Dapat emotionally supportive pud ta. So kung naagani ka nang kung imo ganing bana maglisod, kaya siya mga problema, dapat naa ka support. Kahit naglisod na kag magimuha, naka-support ka pong kaniya. Sa imong igsuon, sa imong inahan, sa imong kaliwat, sa imong gagaw, dapat women are emotionally supportive. We are expected that traditionally. Dapat loyal ta, di ta dapat mag-cheat, di ba? Nakabantay mo sa kung ang lalaki gay mag-cheat, murag gara kay sila nga nag-cheat sila ng babay sila, di murag yes, kanang koan nakatry ko nang bayhana o na ako laghang babay, di ba? Ang mga laki proud kay sila ana. Pero the moment nga ang babay mooy manglaki, mooy mo cheat, straight away bati kay dungog ang babay kay nag-cheat ang babay. Nganong di man pwede fair, di ba? Ganun di man. Modest. So, dapat modest sa ta. Di ta pwede magsulubog mga sexy-sexy. Di ta pwede magsulubog mga mubo nga short, mubo nga skirt, mga kanang sleeveless nga mga top. Kay kanang dili ta tarong tan-aon or ang mga laki mo'y kanang kuan sila, mo'y mag-provoke sa ilaha og rape or mga aggressive nga behavior. Ganun wala man is laki. So, dapat sad polite ta. Dapat pod respectful ta. Diba? Dapat self-sacrificing ta. Like, this is like very big on Filipino culture nga self-sacrificing ta dapat. Dapat na to i-deprive palagi atong kaugalingon. Dapat na, pirmi na to kalimtan atong kaugalingon. Una, ang lain una, imugsuon una, amiga una, bana una, anak una, before ta. Which is very wrong. But this topic, self-sacrificing, we will discuss more on our next topic. Sunod, understanding. So, dapat masinabtan nun po ta. Sagon sa ng problema ang gihatag sa atong bana, sa atong amahan, sa atong mga nana, igsuon nga laki, dapat understanding gihapon ta. Gentle and soft-spoken. So, dapat kitang mga babae, dapat, kuanang kita, gentle lang kita magtabi, hinay lang kita magtabi, diba? Di ta dapat agresibo, dapat gentle lang kita. Family-oriented. Dapat family-oriented sa ta, diba? Dapat mga anak ta, magunahon na kita about sa pamilya, sa kayuhan sa tanang pamilya, sa mga anak, sa igsoon, samahan, sa inahan. Too much. Just kani nga traditional. A few lang niya. Kung napa mo ikapuno ani, even better. Kung napa mo ikapuno ani nga listahan, nga gi-expect na tong mga kababaehan, do let me know. Write it on the comment. Kay sa kadaghan ani mo ning gi-expect nila nato. Og plus karon nga nanatay mga modern women, expected na pud ta ani dapat financially independent ta, dapat natay trabaho, dapat natay kwarta, natay savings, dapat edukada ta, dapat ambisyoso pud ta, dapat kanang emotionally intelligent pud ta, so kamauta mo study, kamauta mo adjust sa ato ang emotion, sa atong own emotion, mo regulate sa atong kaugalingong emotion, or kanang mutabang nga mo understand, nga mo sabot sa laki or sa laing tao or sa imong pamilya. Dapat confident pod ta, and dapat mahimo sa tang inahan, dapat manganak. Diba? Kay murag, kung feeling mo, labi na sa tuwang Pilipino nga kultura, man siya nanganak, ay kapait nila wasay anak, ay kaluoy nila way anak, nakikita ni, dako kani nga topic sa tuwa. And dapat successful ta. So, dapat kitang mga babae successful pud ta. Diba? So, kailangan ta financially independent, dapat pud ta successful. You see, tanawan ninyo kung unsa kadaghan, unsa kadako ang gi-expect sa society sa atuwa, sa ato ang culture, sa ato ang sa kalibutan, because kani siya nga mga expectation dili man lang ni sa Pilipinas lang, dili lang ni sa mga Filipina. This is common all around the world. It just changes a bit. Depende sa ato ang kultura o sa country nga ato ang mga babae nagpuyo or nagdako. But these are very common, expected on women around the world. So can you see, ladies, kung makabantay mo, too much pressure ang ilahang gi-expect nato with very little help from men. Daghan kisa gi-expect nato, pero gamay ra kayo ang gitabang sa mga lalaki nato. So, ladies, let's stop this
narrative now. Let's stop this story now. Di na ta gusto kitang mga babae karong 2026 nga natas ay katulong millennium. Let's stop this same story gikan sa tong inahan, lola sa lola o lola sa lola. Let's stop this narrative now. Let's change this. Kay grabe ang pressure sa tuang mga babae. Grabe ang pagpaantos sa mga laki nato. Ladies, let's stop this now. Let's find our voice and our power again, so we women can live in a more peaceful and I would say abundant life, o kanang more supportive lives mga kanang kinabuhi nato. Diba, kinabuhi na tong mga babae. There was a talk about sa kanang nganong kasagaran sa mga babae mo'y mas common maka-develop og mga autoimmune disease, because kita manggod nga mga babae, we are expected too much. We are expected all this and way more than this. We are expected so many things. Mao nang kitay mas mag-suffer, mao nang kitay mas daling masakit. O kabalo ba mo ladies nga ang stress, ang pressure is the number one killer. Not the sugar, not the alcohol, not the drugs, but the stress. The stress is the number one killer natong tanan. Kahit sa mga lalaki, same thing. So, ladies, I want you to, gusto nako nga hunahunaon ninyong tarong. Tanawan ninyo ang inyong kahimtang. Tanawan ninyo ang behavior sa inyong bana kung naamoy bana, o inyong amahan, inyong uyab kung naamo. I-observe ninyo ilang behavior. And never be ashamed. Ayaw-gayaw ka uwaw, ayaw-gayaw ka ikog nga mo demand ka. Demand ka to have kanang for him to be kanang mo financial support sa imuha, nga manghugas siya sa pinggan, manglabas siya sa mga sanina, manglimpyo siya sa balay, magluto siya ug unsa pa nang laing trabahoon diha sa balay. Ayaw ka ikog, ladies, because ang mga lalaki, they're only expected to work, make money, financial support, that's it. Mora na gi-expect nila og magbutang og semen para ikaw mamabdos. Mora gi-expect sa laki. Like, it's so unfair. Kung tanaw na to, ladies, ang kinabuhi na tong mga babae o kinabuhi sa mga laki, it's like this. And that's because the world that we are lived in for past 3 millennium, it has always been built through patriarchy. And of course, if we go back way the history, it was a different history. But let's not, kanang di na nato siya atuon kay layo naman siya kay siya. Let's just focus for now sa kanang recent nga mga panghitabo o sa present nga panghitabo. And that's the reality nga atong ginaglihukan karon nga kitang mga kababaehan. We are living in a patriarchy system where kita nga mga babae is very deprived from gikwaan ta nilag power, gikwaan ta nilag authority, gusto nila ito ituyon lang ta, gikwaan ta nilag tingog, di ta patingugon, di ta pwede aggressive. They cut all our power. They use religion to control women. There are so many things nga ang atoang system karon nga patriarchy used to shut up women, to control women, so they can be forever on the top. So, yeah, ladies, so kung namoy bana, namoy uyab or whatsoever, never mo kaikog nga budiman. I would say demand because you deserve that. Just being a woman, you deserve that. Before, permi kumuana nga, lisura gyud mahimong babae. I don't know, for sure many women can relate to this. Pero may kumana nga, lisura gyud mahimong babae, oy kay expected ka dahan kay kag expectation sa imong ginikanan, sa imong society, sa country, everything. Tapos ang mga lalaki, singisi lang sila, maura ni lami kay sa kinabuhi. I would always say nga, in my next life, I want to be a man. I want to be a man because it seems like ang mga kinabuhi sa laki in this world seems so easy compared sa mga babae. Pero karon na-realize na ko,
Why only in my next lifetime? If I can do something now to share awareness sa mga kababaehan, to bring their voice again, to give them knowledge again about their rights, like I can do now in this lifetime, so why not do it, right? So I'm hoping, ladies, na you will take the time to think of yourself and never be scared to find your voice again.